Hello mga katindak, kumusta na? Sumaon na ni siya ang part 3 o katapusan sa video nga pag-adto nako sa Sogod. So doon na gyud ni mga katindak, makita ninyo karon ang munisipyo sa Sogod nya o sa merkado ni ngadto ko rapit sa merkado. So gamay ani unahan ani mo tungas nya lugsong inani ni diri mini nakanindot aning dapita mo padung ka diri. Pero okay ang ilang dalan nya mingaw po ni Direpita karon akong gagian dili kayo daghan kayong sakyanan, so okay ra. So mga katindak, ayaw mo kalimot og subscribe, like, comments and share para managhan po ning atong video pohon, makita mo update kung sa asa ko, makita ninyo kung asa ko lapit ni Agi nya makatag butag information sa uban. So daghang salamat padayon ta mga katindak. So mga katindak, nanata diri sa tungason. Ang unahan po ani mga katindak kay lugsungon na pod. So bawi lang ni ikaw sa lugsungon. Unahan gamay munisipyo na. So makita niyo ang munisipyo karon dapit diri sa wala ang munisipyo nila. Ikaw man dito sa merkado padung pod sa tuo. So makita ninyo karon mga katindak. So okay kayo akong pag padung dito mga katindak kay dili kay ni kapoy. Si kay nakapahuway man puguan ni sa CARMEN unya mo na ni siya kung lakaw diri pita doon na lang. So padayon lang tani mga katindak. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. So mga katindak, abot na kita sa Sogod municipality nila. So adto na ta ni nga to karon sa merkado. Makita ninyo dito ko dapit sa seafront. Nya hawan pud lang seafront pero di jud ko makaros dito sa merkado kay no entry man. So diri ko agi diri sa Pikas, makita ninyo ron. Ang kanila dapit diri mga katindak sa atbang ani gyanan sa ilang merkado kay ilang kuan gym, basketball court nya ang babaw ana ilang simbahan. So wa lang ko nakaato simbahan kanan dapita mo na ilang gym diha kanan dako dapit sa wala nyang kilid na niya gyanan padung ato sa simbahan. So wala ko nakadto, maybe ni sa sunod atuon ako ipakita na ko ninyo. So mga katindak, enjoy og ay mo kalimot og subscribe, like ang comments ani nga atong video kay daghan pa ko gihatag ninyo puhon. So daghang salamat padayon ta. O home na ninyo ang tapusan mga katindak. Salamat.